Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasan kayo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron magandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nagkasala kami, kanimo ipakita mo kaluy ang luwasan kami. Kristo kaluy, kaluy kami. Kristo kaluy, kaluy kami. Ipakita mo kaluy ang luwasan kami, Ginoo. Kaluyon ta sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon ta sa atong mga sala. Dadon unta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagsugod na kami sa mga buhat sa penitensya. Itugod nga tinabangan sa imong kaayo, amo kini padayunon uban sa gugma ug sa matarong nga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo mingon, singgit o kusog, ug ayaw pagpugong-pugong, ipatugbaw ang imong tingog, ingon sa trompeta. Sultihi ang akong katawan sa ilang mga sala, ug ang banay ni Jacob sa ilang kalapasan. Adlaw-adlaw, gipangita nila ako, ug malipay sila nga masayod sa akong kabubuton. Daw usa ka nasod nga matarong, ug wala magsalikway sa balaod sa ilang Dios. Nangayo sila kanako og hustong hukom, ug ikalipay nila ang pagduol sa Dios. Nangutana ang katawhan, nganong magpuasa man kami, kung dili ka makakita? Nganong magpaubos man kami, kung dili ka magpakabana? Ang Ginoo mingon kanila, ang tinuod mao, nga samtang nagpuasa kamo, nangita kamo sa inyong kalipay, o gidaog-daog ninyo ang tanan ninyong trabahador. Magpuasa kamo, apan mangaway o mangulata gihapon kamo. Ang pagpuasa nga sama sa inyoha, dili makatabang aron dunggon sa inyong pag-ampo. Mao ba kining matangas pagpuasa ang makalipay kanako? Mao ba kini ang tinuod nga pagpaubos? Igo na ba ang pagduko sa inyong ulo, ingon sa bugang, og sa pagbanig og sako og abo? Mao ba kini ang gitawag ninyo puasa nga kahimutan sa Ginoo? Ang puasa nga akong gikinahanglan mao ang paglugtab sa mga gapos sa sala o pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man sa paghatag o kagawasan sa mga dinaog-daog o pagbali sa tanang yugo. Dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan mao man nga hatagan ninyo pagkaon ang mga gigutom
O papuyon ninyo sa inyong balay ang mga kabus nga walay puloy-anan. O bistihan ninyo ang hubo, inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuunan. Sa ingon mo danag ang inyong kahayag, ingon sa banagbanag sa kabuntagon, o mamaayo ka mo pagdali, magiyak ka ninyo ang inyong katarong, o sa inyong luyo, panalipdan ka mo sa himaya sa Ginoo. Kung masangpit ka mo sa Ginoo, tubagon ka mo niya. Kung magpakitabang ka mo, dili ka mo niya balibaran. Kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, ug ang datong pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Usa kamay nilsulon o mapabsanon nga kasing-kasing. O Diyos, dili nimo tamayon. Usak kamay ng sulong mapapsanon nga kasing-kasing. O Diyos, dilin ni mo tamayon. Kaluy ako, Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. O linis ako sa akong kasalanan. Usak kamay ng sulong mapapsanon nga kasing-kasing. O Diyos, dilin ni mo tamayon. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunayan niya sa akong hatupangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong hatupangan. Usak kamay ng sulong mapapsanon nga kasing-kasing. O Diyos, dilin ni mo tamayon. Kay dili ka mahimot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako og halad nga sinunog, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo, Diyos, mao ang mahinulsulon nga espiritu, o busa ka mahinulsulon nga kasing-kasing. Nga mahinulsulon o mapausanon o Diyos, dili nimo tamayon. Usak kamay ng sulong mapapsanon nga kasing-kasing. O Diyos, dili nimo tamayon. ang mga pulong mo, O Ginoo. Pahiyunta sa among patuo, Ugagata kami sa pagtuhan sa iyo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Halasan kanin. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Unya miadto kang Jesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana. Nganuman nga kami og mga Pariseo pasubsub nga magpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag, naguna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayod, apan moabot ang panahon nga pamanhonon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Maglingkod pa rin. 2 days ago, during Ash Wednesday, nagsugod ang panahon sa Kwaresma. Ang 40 kaadlaw nga atong panaw dinhi sa kalibutan. Lent is a 40-day journey during which we prepare ourselves for the great celebration of Easter. Niining Kwaresma, ang Dios nagdapig kanato sa pagbiya sa sala o pagbalik ngadto kaniya. Ug sa panahon sa Kwaresma na ay tulo ka mahinungdanong mga butang ang kinahanglan natong buhaton. These are the 3 pillars of Lent: fasting, almsgiving, and prayer. Sa atong pamalandong karon mga igsoon, atong hatagan og focus og bili ang usa ka pilar sa Lent, ang pagpuasa. There is a meaningful quotation that says, and I quote, "Fasting is 1% not eating and drinking. The other 99% is bringing our whole being to God." End of quote. Diha sa Ebanghelyo mga igsoon from the Gospel of Saint Matthew chapter 9 verses 14 to 15. Gipasabot ni Kristo nga adunay saktong panahon alang sa pagpuwasa. Diha gayoy pangutana, no? Nangutana ang mga tinun-an. Ngano nga ang iya mga tinun-an wala magpuwasa niya lang tungura. Ang pangutana sa mga tinun-an ni Juan magbubunyag. O kining pangutana gitubag sa atong Ginoong Hesus. Maabot ra ang panahon nga ang pamanhonon kuhaon gikan kanila og magpuasa na unya sila. So there is a time for everything, including fasting and other forms of sacrifice. O para kanatong mga Katoliko, ang Kwaresma maoy usa kanindot nga kahigayunan sa pagpuasa o pagbuhat og mga makahuluganong sakripisyo. Niining Kwaresma mga igsoon, kita gidasig man sa pagpakigiusa sa atong Ginoong Hesus. Diha sa misteryo sa iyang pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw, unsa may atong tumong sa pagpuasa. Because we have fake fasting. Kining mga fake fasting mga igsoon, katong mga pagpuasa nga pakitang tao lamang. O kung ang atong pagpuasa para pud sa atong kaugalingon, para sa atong kaugalingong kaayuhan, kini pwede pud nato makonsider nga fake fasting. Diha sa atong unang pagbasa atong nadungog from the book of the prophet Isaiah, gisaway sa Dios ang mini o fake nga matang sa pagpuasa nga gihimo sa mga Israelita. Ang Ginoo miingon kanila, ang tinuod samtang nagpuasa kamo, nanghita kamo sa inyong kalipay, o gidaog-daog ninyo ang inyong mga trabahante, mangaway o magpasakit gihapon kamo sa ubang mga tao. These are the words of God to the Israelites.
Ang pagpuasa mga igsoon nga dili ubanan ug maayong buhat, wala di ay kapuslanan ug dili makapahimuot sa atong Dios. Ang Dios midugang sa pag-ingon sa mga Israelita, ang pagpuasa nga akong gikinahanglan mao ang maghatag kamo ng pagkaon sa mga gigutom. Hatagan ninyong kapuy-an ang mga kabos nga walay puloy-anan. Bistiha ang mga walay sapot. Dili ninyo pasagdan ang inyong mga kaigsuunan. Kini mga igsuon ang matang sa pagpuasa na giingon ni San Agustin. Saint Augustine said in one of his writings about fasting in the community, and I quote, "What you save from your fasting should be used to serve the hungry Christ." Mga igsoon, nindot ni nga atong hatagan og pagtagad. Kung kita magpuasa o magsakripisyo karon, kinahanglan nga naa kitay katuyuan sa pagtabang sa mga nanginahanglan. What we save from fasting, we give to the poor and the needy. This kind of thing will bring us closer to the heart of God. One preacher correctly said this, and I quote, "Lent is not just putting away bad things. It is more about creating good things and helping the poor and the needy, being kind to people, and more." End of quote. Pope Leo XIV, in his Lenten message, says that fasting helps us recognize what we truly hunger for and identifies our desires. He encourages us, Catholics, to practice other forms of self-denial, such as refraining from words that offend and hurt others. Ang atong karaang Santo Papa, Pope Francis, naghatag kanato sa mga kinahanglan natong buhaton sa pagpuasa, o kung unsay matang sa pagpuasa ang mas maayo nato na buhaton. Siya miingon, "Fast from hurting words and say kind words. Fast from sadness and be filled with patience. Fast from sadness and be filled with gratitude. Fast from anger and be filled with patience. Fast from pessimism and be filled with hope. Fast from worries and trust in God. Fast from complaints and contemplate simplicity. Fast from pressures and be prayerful. Fast from bitterness and be filled your heart with joy. Fast from selfishness and be compassionate. Fast from grudges and be reconciled." Ang atong Arsobispo sa Cebu, ang Archbishop nato dinhi, si Archbishop Abet Uy, nagdugang nga kita magpuasa sa pagpanglibak, pagpuasa sa chismis, pagpuasa sa pagpamantay. Mga igsoon, kining panahon sa Kwaresma, makigiusa kita kang Kristo. Diha sa iyang paghigugma, pagpangalagad ug pagsakripisyo para sa kahamughaway sa mga tawo nga sinalikway. Mga igsoon, makalipay sa usa ka pari kung nakitay mabalaan nga tawo nga mukumit sa iyang kaugalingon nga magbuhat og maayo kada adlaw sa panahon sa Kwaresma. Nga kada adlaw sulod sa 40 ka adlaw magbuhat siya og maayo nga mga butang aron makalipay sa usa ka tawo. Mga tawo nga naa sa kilid-kilid, mga tawo nga napasagdan, mga tao nga nanginahanglan. So one person at a time. At least makahatag kitag kalipay sa usa ka tawo kada adlaw
kining panahon sa Kwaresma. 40 days of doing something good. 40 days of doing something meaningful. 40 days of doing something that can purify our soul. 40 days of sharing the goodness of God to others. 40 days of doing something what make our God happy. So my brothers and sisters, let us always remember and let us keep this in mind. Fasting is 1% not eating and drinking. The other 99% is bringing our whole being closer to God. Manindog pa rin. Pinaagi sa pagpuwasa, gihatagan, latubluna ang Dios dinhi sa atong kinabuhi. Pangayoon nato sa Ginoo nga ligunon kita diha sa paglimod nato sa atong kaugalingon sa ingong siguradong itutok nato ang atong mga hunahuna ug mga kasing-kasing nganha lamang kaniya. Moingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga isip mga sumusunod ni Kristo, ipahiuyon nato ang atong kaugalingon ngadto sa mga lagda sa atong langitnong Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang katawhan sa Dios mulahutay diha sa ilang mga pagsakripisyo sulod ning panahon sa Kwaresma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga naglimod sa ilang kaugalingon tungod og alang sa Ginoo makakaplag og kalipay uban kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug mga himalatyon ug sila nga nakigharong sa mga kagul-anan sa kinabuhi mapuno sa grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong mga kaparyentihan ug mga kahigalaan nga mihalina gawas nung mupaambit sa kinabuhi sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Sa atong kahilom, atong iapil ang atong mga personal intentions ug ang mga intentions sa mga tao na atong gisaara na atong ipag-ampo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Langit nung Amahan, nitugod kanamo ang kalig-on sa paghalad sa amo kaugalingon diha sa kinabuhi sa Espiritu. Sa ingon, mubangon kami karon gikan sa among mga kahuyangan ug sa hingpit moambit sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton natin sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kabu alang sa pagkain ug mayo siyang ngadan alang sa pagkapuslanas tibuok niya ang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami sa sakripisyo
pahinungod sa Kwaresma, itugod nga mahimo kining sakripisyo nga makapahimuot kanimo ug maghatag kanamo og kusog sa madasigong pagpugong sa among kaugalingon. Kini among ipanghayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kini. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Away bayo at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matay. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa matag tuig mag-aghaw ka kanamo paghinlo sa among kasing-kasing ug pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw. Aron sa pag-ampo namo nga labing mainiton ug sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon, ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpakatao kanamo pag-usab, makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, isa ka nagumang, uno ang langit o iyuta sa imong himaya. Sana sa kahitasan, dayon ang nangaangkin sa ngalan sa Ginoo. Usada sa kahitalasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, naglatubos ka mo. Pinahagit sa imong Diyos, pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo,
magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himong mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon ug amoy ko nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniyong diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa atong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang mahal na mga anak sa mahal langit, pagdaigul ang imong ngalan, tumabot ka na mo ang imong ginhalian, matumarang imong pagbuo, dili sa yuta, maikot sa langit. Ang karangan na mo sa mataralaw, ihanag ka na mo harong alaw. Upasay nuhali sa among mga sala, paingon nga nagapasay kong kami sa mga nagkasala ka na mo. Kung dili mo kami itungyan sa palay, hinuduwa, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang tinggalian, ang gahulog ang himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatag kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manasap kini. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Peace be with you. Kudaru sa Diyos nga nagawag sa sala sa kalibutan, kaluy kami
Kudarusarius nga namawagdang sa salam sa kalimutan kaluoy kami at dagi kami sa Mga igsoon, kini mo kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ay makalawat ganimo, kapani pangulong lamang o mamaayo ako. Skip us. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot nga ang among pagkalawat makalimpyo kanamo sa tanang sala, ug maghimo kanamo nga angayan sa mga panabang sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katiling banong pangaliya ngadto ang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari o ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malikon nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa subo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudunga kining mga kabos nga mga kalag, nga nagadangop kanimo, aron ni imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tuluy kami, pinaagi sa imong kamatuuran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghiskot. Sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbuotan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidaging nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinitayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakop, pinaagi sa kamanggihatagon,
Pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghok. Pagbiya sa kataspo, pinaagi sa madasigong kakugi. Himuang kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon diha sa pagsulay, papausanon dinha sa maayong kapalaran. Tuluy kami hinigugmang Santo Niño, sa kawalay bili sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamumuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, mahigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanang pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanamong duha-duha mga kalibog o mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw kalaay o mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa mga laraw o gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok o mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kunang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumong nga gugma, ingod ang among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malunsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit o ang among ulo ug mga kamot, dili na makabuhat o kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko o ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hulong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisok-kamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nagingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami mohunong sa pagdahi kanimo. Himuha o Ginoo nga kami magpaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man kayo ikaw mobiya sa pagamuma kanila, nga imong giligon sa pagbarog diha sa imong gugma, pinaagi sa Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pagampo. O milagroso nga Santo Niño, naghapa kami at tubangan sa imong santos nga larawan. O nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuha ang among mga pagampo, makatandog unta sa imong malumong nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, og ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaan kanamo ang tanang kagulanan o kakunang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiang ang mga pag-ampo, o ipadala ka namo ang kalipay o hinabang, aron kami magdaig kanimo, uban sa amahan o sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasa kini. ug manalangin kaninyong Dios nga makagahom sa kanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño!